Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أن الله سبحانه وتعالى قال في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. وقوله صلى الله عليه وسلم إذا حب الله عبدا استعمله قالوا وما استعمله يا رسول الله قال يغفر له عملا صالحا ثم يقبضه عليه. أما بعد، Syekh Urian Okia pudia tanuku Allah serta Asia Lautan tanus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini pangni tanus sa kapipiak ginawas kanyan gusto mga pamilya niyan, buotaan yan, na gusto mga suhbat yan, nagupdun sa pagtaw, adiiran pangadagan so kinigurisan o Nabi sallallahu alaihi wasallam si iko kagya kamoto na agaman yan. Mga uripan wallah subhanahu wa ta'ala, diyan ka iya masa kapakaukit tano sa social media na padaya sa limur kita no o Allah subhanahu wa ta'ala. Anda sabab ikiyatiro akurun sa padaya sa limur kita no o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayah sabab ikiyatiro akurun sa padaya sa limur kita no o Allah subhanahu wa ta'ala na miya kalbud sulalan ukit adi itano kasisampaya kambabugaya sa ndauan si iku Islam, ndauan si iku agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa giyang kutwa kaya pakalbudian na uman isa na apya si idin kakadin kudar pa yan na kesabutan yan su agaman yan. Kesabutan yan su ndauan si iku agaman yan. Makasasuldaya si iku katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man sanna fil Islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Ay mana katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam na sataw amakambal sa ukit udi na makambal sa lalan alalan amitutumpok si iku kapakabagar o Islam, lalan amitutumpok si iku kapkatukawi ku suguan o Islam, lalan amitutumpok sa kapagpakadayamang o Islam, sunnatan hasana alalan amapya ukit amapya falahu ajruha na bagian utaw amitoong si isagyang kutwalalan member sa gyang kutaukit wa ajru man amila biha na gusto taw sumyalapi daw sa galabak lagi dagyang ka iya programa agyang ka iya aryakan
si Sharia lawyer Jadal Haq, siya'y kalabi panggu na padaya sa kapkasabuti si ikundakwan no Islam. Padaya sa kapkasabuti upisa katawan si iku mga guna na o kuwagamatan na nasababsan na si isagyang ka iya apagpugugit tano sa social media na di tano panganin si iku Allah subhanahu wa ta'ala kasabapan sa kasabuti tano si iku benar, kasabapan sa kasabuti tano si iku mga sugu anu Allah subhanahu wa ta'ala na anto na unon isibutan tano apod sa mga sugu anu Allah. Peter Allah si isa suratul Qasas ay kapitulo 7 ayat. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Bebanugang ka at tigu Allah. So nganin ini pagtadrakaw Allah si ikudar pa akak walungan na mauri. Diyan ang susurga. Ini siguro ka tanu Allah akap luluba tanu sa kaku atano kudar patano ko surga. Ini siguro ka tanu Allah subhanahu wa ta'ala akap penamar tanu sa kambagi na tanu si kudar patano ko surga. Wala tan sa nasiba kami na dunya nas isaging kutwa kini sugun na katanu Allah sa kabubanuga tanu si iko kipantag tanu sa alungan na mauri. Bagian tanu si iko surga na inisumpat yan ng buawalatan sa nasiba kami na dunya ubang kan derenonan ubang ka kalipati subagian ka akipantag si iko dunya na si isaging kutwa ka bubanugang ka kung kipantag ka si iko dunya na ahsin kama ahsanallahu ilayk piya-piya ka bilang ataw ka sa lagid o kiyang bilang atawir kau Allah lagid o kiyang piya-piya kau Allah subhanahu wa ta'ala wala tabghil fasada fil ard sa ubang kapanguntar masukang binasa si ikulyaw lupa uba ka diing galabak sa piya makasisingay si ikulyaw lupa uba ka diing galabak sa di mga kabay o Allah si ikulyaw lupa inna Allah la yuhibbul mufsidin mata-mata na suwalla na dinyan kebubian sa mga tao al-mufsidin akapra tarata agalabukiran ko dunia. Diyan kaya ayat akatir Allah subhanahu wa ta'ala na inituro na ya si iku Qarun. Ino katawan niyo so Qarun wantawas kanyan. So Qarun napagana niya turok na tungdemisan o Musa alaihi salatu wassalam. Kawata uba pa o Musa. Ikadua niya turok na so Qarun na pagyama no Musa alaihi salatu wassalam. Ugid na ay mabugar si isa hadith, ay mabugar si isa kitab na tungdemisan o Musa so Qarun. So Qarun na ay pag-asal yan na Muslim. So Qarun na pag-asal yan na mapaparate. Ugid na sabab sang kuta kaya pamulaw naging kaya basa akasigi. Na doon yan mipaar na miya panguntar miyan subay ginaw niyan da makapusyunot ko kabe wallah na miyada so kabubali niyan akasigi kaming buli akasig. Nakatawan tanwa langulangwan ang mga tao ang mga sisig. Langulangwan ang mga tao ang mga dudengki. Langulangwan ang mga tao mamakatipo. Na sabab sa giyong kuta kadengki niyan, katipo niyan, kasigyan na udin niyan mi pagawa. Udin niyan mi bulag kumasa kabubali niya na Muslim na mata-mata na putays kanyan apakasya. Putays kanyan apakaliw ko guris wagama Islam. Kaginan dun suminiliw sa guris o Azazir, Iblis. Kumasa kini kasiginian ku Adam na damar naging kuta kasiginian ku Adam na mimbuli kasig ku Adam. Na, nanudan tanong. Agin ko tuwami ang gulaw-law Qarun. So Qarun na inibagay rin wa Allah so tamok si kuliyaw lupa.
may panutul aya kala tamukyan na subo sa mga kaha, mga storage, pananagway o karon ko mga tamukyan na aya kada kalagun siyan na di ka kana o 60 timan ahimar. 60 timan ahimar na diran kakna sa mga gunsi o mga pananagway, mga kaha, mga patamu-tamukan o karon. Guni asugos wallah sa Nabi, asar ta Rasul, na inilay niyan sumusa agus o karon, na sumusa alayhi salatu wassalam na daaban niyan tamok si isang kutwa masa. Kaya buo matataro at tamok yan na sugubar yan. Tigitanuan dita bangkala yan. Susurutin yan, agusot tak niyan. Agi panaging ko tagabar yan, na kaya panutulaw sa kitab, nasasaputulon na iga niyan, apadumpas niyan si ko kagya kamauto na lupa, nasasaputulon na giti di niyan di itanggo. Sa kagya kamauto na bulong yan sa tanggaw. Na ikadua miya tiro at tamok umusa na sa tungkat yan, sutak niyan. Nadap na ba niyan kagya kamauto na kadatu? Ugaid na sukaron na inibugay rin wallah sa tamok. Inibugay rin wallah sa kakayaan. So pun sumusa na kena uba expert, kena uba tadiyam, ikabatya sa Taurat. Kena uba mapya ilagam sumusa. Na sukaron na kabubantugan ang mapya suara, ang mapya ilagam kukapambatya si iku Taurat. Na so kiniturunan, kinimgan na wala ko ka na nabi si iku Musa, adamang bagyan o karon, na pipunan yan so kadang ginagusto kasig, na diniilan yan so Musa alayhi salatu wassalam sa marata. Sa ayaping gulaw-law karon, ito na yung gulaw-law karon, tiyalwa na naging kuta sa katabaya prostitute, na piyangan na niya nun, amayat tigan kapupang siya tsunabila Musa na tindekas iku hadapan yan na tiro ang kahay mo sa anto na ikidiyang kasang kayawata akarakan. Si isagin kaya kaya kamoto na masa. Kaparat tigan madiyam pa na gumadiyaman sa Musa alayhi salatu wassalam. Naasarat ikaw karon ang gulaulaan ka nakatiisot tamok apakipambagi na karkas ikot tampak. Na tumyari maagyang kutwabay. Nakataon tanong ay makatutundog sa kada kalipag tao si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumusa. Kaya may panutul sa kitab na sobra na magatos ng gibuwa followers yan. Sobra 600,000 na pagtaon yan. Nasisaging ko tadi ka pangusyat o Musa alaihi salatu wassalam na bigla may katindigaging kutwabay. Akapapantagan naman buas so karon na ipaparadan yan so tamok yan apupugugit sila na gusto mga tantara yan. Amya pantag yan naging kutadar pa at ipangusyatan o Musa na mitiro aging kutabay. Hey Musa, anto na mapipikir ka sa aging kaya wata akarakam akati aaban ko. Subhanallah. Na tumatar ko man puso karon na gusto mga tantara yan, napapigilay nila sa Musa sumisingasiran sa tigin na miyadima, naging kaya nabi. Na sa Musa alayhi salatu wassalam nakatawan so karangit yan, na gusto ka kawaraw niyan. Na ini puro yan sa tungkat yan, na ini turo yan naging kutabay at tungkat. Hey sa katawbay. Hey sa katawbay. Naging ka na miyakapon sa mudul ka, miyakapon sa ngari ka, katiro ini tempong karakan. Na paginuntulan na kung kakaudiya kung kapaginuntulan na tigin naging ka takanak na siya karkan pusa. Nagubinasa ang kaatigin wallah. Na diningilan na ba iso karon, na di isignalo karon kung ba iyakat iso tamok at imbugya karka. Na oryan yan na miya tampar sa gin ko taba iso kagya ka mauto na katiro sa benar. Na miya tiro yan na hey Musa na prilay akong ka. Aging kaya wata na kanaubang ka wata ini aging kuta pananagikor sa bili-bili pananagikor sa kambing na ebo kayang gulola ko sinakauto so karon
At tingad gamisan at tumatandandakan sa kandiyong paakur ka, kakuakur ka, diyaman, na iman to at tigyan na kaya ka mauto na piyagi sabutan kur ka at tandan akyang gulo la ko siya. Katawan niyo, anto na ipaparangay ng Musa alaihi salatu wasalam, mamyaloy sa Taurat. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mamyaloy sa Quran na paparangayan yan. Apitir Allah subhanahu wa ta'ala na wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ay Muhammad na sabnar apyagi sino nga karkaso pitamanan apagadatan apaparangayan amapya. Na so isya na amyalis isa injil apaparangayan yan na wa innaka la'ala khuluqin karim. Ay isya na mata-mataan ay ni pananakaw na kaw Allah so parangay amapya. Na sumusa na paparangayan yan amialoy sa Taurat na wa innaka la'ala khuluqin hasan. Mata-mata na tigwalla apya ka parangay akan sa kasamapya. Ay maana niyan na di pangirab sumusa na di pagkikirab. Di pangakal sumusa na di pagkiyakal. Na iman to at tigin karon. Na kagi mata-mataan. Adinila na kung kasakagya ka mo ito na di mapya. Sa taman sa kaya ka mo ito na kabiyakan na madiyong pa ako, na gumabinas ako, na gukadaan ka sa parate. So pagtaon, na iman to na pula denggus ka, wallah sa ya Allah, na so kaya di manarakan o karun. Sa kaya paniatin yung sa marata na pangalingkor kay iman to, wadeng buat tatarima na panganiw na binapato ang kaon. Na si idin sang ko to, masa katitindag o karun na ed na kaya ka mo ito na, lumiyamadun na sulupa adidapuan yan. Nagia lamad no lupa abkele panaulo niyan na miya kagiro hey Musa kapdiin ka so pagaring ka na tabangya ko ka. Na tinahay kad nang ko na tanan ka ko tao amasig madengki marit makatipo sugalabugyan. Sa paginulok na kasi ko lupa na initinda po lupa sa taman diniman to na uman mapita oras gawi din na iptindap so karon si ko lupa saya ka pakatanan ro na amay ka bangkit na dunia. Giyanan ni inibalas wallah si ikaw tao amasiig. Giyanan ni inibalas wallah si ikaw tao amakatipo. Giyanan inibalas wallah si ikaw tao madengki. Na ditan wa ikiriraman. Kamiyaw na din sukatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikhdar aduwaka marrata wahida. Wakhdar akhuka al-mu'min alfa marrah. Pananggilain ka at tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so riduin ka sa buno sumasaupar ka sama ka isa-isa ugid na pananggilain ka so lagid ka barasimbe sa makasanggibo. Ino to makapida nakagisuriduen ka sa buno na apian to na di pa ka po sa dilaan na di pa natin ano to katina riduin niya ito. Nagyang ko tapagaring ka sa parate, kapita magabi na di gani plomam ka, di gani ginaway, mapiabibirian ka, naupun pa nutul sa marata, mamangundur si kung kaya ka mauto na, mga tao kabira nakabinasa ang kaw na tinapurate, anira kakagi kapita magabi na pwede ka. Bunalatigyan ka mapaparate. Ikadua ka tiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na tina, idha kana al-mu'min yakunu imamul mu'min khamsyata shada'id. Giraso mapaparatya si ikwallah. Namin buloy amya kala so paratyan yan. Miya kapya so paratyan yan. Miya kapuro so paratyan yan. Kagkiyong buo niyan so pwede na mapaparatya. Kiyong buo niyan so pwede na barasimba. Kanggal na ba sa mapya. Kapanagunta man sa mapya. Na di niyang paraot na nagyang kutay sa pwede na barasimba. Natangkadang ka at igura so sa ginawang ka 5 riduin ka. 5 akalaban ka. Pagkanati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mariduin ka na al-mu'minu yahsuduhu. So din so pwede ka abarasimba na ka kataguan sa siig. Ka kataguan sa tipu. Ka kataguan sa dengki. Kamag pamikiran na ino siya kanaya madang lagalab ka na mapya na kaya birti ka na ko yakyo to kaya na ako niya. Ino siya kanaya kagya ka mo ito na di man naguntaman sa kapaanggalab ka sa mapya na di ang praot yakyo to. Nagito, kataguan na ka sa siig. Na normal ay kakatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam di na iplisin na mapanggulo lang. Ikadua tigo Rasul na al-munafiq yagdabuhu. So mga munafik aplingo
Adi ipriti sa mapaparatiak wala, na ootagandar ka, gagani-ganin ka. Mailay ka niyan, na did pa ka tigar, na kailan kasi ikubuntal yan, rupano para siyan, aging kuta katatagwiron. Kapkara lang itiron. Taman sa agya kamuto na, di makatitaro sa agya kamuto na ikeso niya puso ka, di makatiro sa ika, pamanay kirata ginawang ka. Na ikatulaw tigurason na al-kafir yaktulu, so rinwing ka sa agama, alagi do mga sarwang mga kafir na upa makagapatay kairan sa disiran katokon ng bunong kairan. Na ikapatatigo nabi na as-shaytanu yudilluhu, so shaytan na pangilay sa ukit sa kadidugan niyan ka. Na ikalima na al-nafsu tunajiuhu, so ginawang ka na pangilay din sa ukit, karna niyan ka sa tigin na teng kakadun kamalad na miya pasad ka, mala miya pararad ka, mala miya galabok ka, nagiya na panglintano si ikwalla di tano si mapasipat sa giyang kaya pagana kamuna na pitirakan si isang kaya alongan ajuman ay katir wallah si sa Quran na his kanwa tigwalla amya malate na igira amin nila otarkano sututul apu penutul na amadiniw o ginawain ka, o pagaring ka, o siringan ka na amadin ka. Makapatay ka sa tao sa ding katawan. Makapatay ka sa tao sa ding kabugnaran. Enur ko ito pagkayamadi. Nakagi mga tao, ad na mga tao, akagya ka mo ito, na pupunutul sa pungumanan yan, nagupilbatan yan. Sugo na yaw Allah subhanahu wa ta'ala ka pungamad tino. Apupagisi itano si kagya ka mo ito na, puna no katero. Mga loksami, mga pagaryami, ayaw to, may alirakan, aariyak no to, ang balin tanong subject matters. Nagyan ko to, pantag ko kapakang bubala o loks aguswata. So, tigtan mo, rights and obligation, duties and responsibility. Anto na yung mga kabnar o loks si ikwata. Naguanto naman po yung mga kabnar uwata si ikuloks. Anto na yung ipapaturay kuloks, absirat niyan si ikwata yan. Na anto naman po yung ipapaturay si ikwata, absirat niyan si ikuloks yan. Ikadua kabto sina duties and responsibility. Duties and responsibility. Anto na yung atas tanggungan o loks si ikwata yan. Na anto naman po yung atas tanggungan wata, si ikuloks yan. Anto na ipatot absiratan ulok si ikwata yan, nagunto na ipatot absiratan wata si ikuloks yan. Kakagi as mga wata na ayakatitunian na amana, ayakatitunian na trust. Bigyan kau Allah sa wata ka, ini sarigir kau Allah. Ini sarigir kau Allah subhanahu wa ta'ala. Bigyan kau Allah sa loks ka awata. Kaano naman buwa kagya ka mauto na? Atas tanggungan kaon. Nanto na atas tanggungan kaon. Sataw at tigwala din yan, panalamatan siyama yan, agusina yan. Sataw at tigwala din yan, piya-piya siyama yan, agusina yan. Na sabi na tigwala, dako niyan kapanalamati. Sabi na tigwala, dako niyan nakabilang atawi. Pagampanganay, akabnarwata si ecologs, naging ko tatiga English sa provide an environment that is safe. Provide an environment that is safe. Punapnaran o loks, si inyan tiguas watayan kudarpa, masisiyapon, malilindingon. Giti sa baba, so kang bangon na pagilayin ka, subangon ka. Katataguan na kaadar pa, swata ka kalindingon. Diyan ko ta environment na katataguan na kaadar pa, na kasyapon. Ay barat yan na oyadar pa katataguan na ka. Na aya siringan niyo na pala marata isaatan, para pala marata galbok. Na pangilayin ka sa kita, kablagang ka si ikuwata ka sang kutadar pa, kadino safety, kaya may pangginawa niyan na mga raratay isaatan. Diyan mo tatigtan na environment, diyan mo ta masa, di mo tabutad, akatataguin siyang kutadar pa. Napagilay na kaagyan ko tawata ka. Alhamdulillah. Kanaubatan no pagambugan. Nagukong naubatan no takaburon.
Giyan ka adar pa tanong sultan na Dimapuro, Lanao del Norte na padai. Adar pa ang matatago ko environment amapya. Makukontrol sa pagtaw si ko kanya kamauto ng mga rarata. Nagubumukaan sa purot, kuliran kang galabok ako mga pipya. Ay mana niyan na masisiyap sutaw si isang kainad kubod na panggulaw daw sa marata. Ugay, na anong man na di makang galabok sa marata, kading kamaron. Apya swata ka karumang ka, pagaring ka, lokos ka daw, panggulaw lang sa marata, na di kamaron ka. Isa ka pagiginawa. Ugay na importante na giyang kutwa kasi siya pa ko kakukontrola ko darpa ko kang gulaw lang sa marata. Bubukaan sa purot supag daw sa kasultan na ganima puro kung ikang galabok sa mapya. Panamanamar ka din si ko diya kamuto na sukatan ka ko dunia. Panamanamar ka din ko sukatan ka sa akhirat asa na di ka makasupag sa balaw. Damang galabok ka ini sa para Allah subhanahu wa ta'ala. Isaunod ko. Provide an environment that is safe. So ay maana niyan nakapakamuenan ka si ikwata ka. Kumahul, darpa, akadya kamuto na gasya po nagukalindingon. Ikadua, at tinudan tanoron, na provide your child with the basic needs. Diyan ko takap pinabnar yung looks, kapanaguntaman yung looks. Sa so kinangalan wata yan, nisisita wata yan na mibugay niya nun. Ibarat yan na kinangalan wata kasunditaran, mibugay yung kaon. Kinangalan wata ka, so kagya ka mo ito nakakakan, makasukat ka sa makaniya. Naupama kasi sa giyang kay amasa, na sumangaw tatanaw bupaganad sa giyang kay Western education na ayamala na suwagamatan wagama Islam, na so kinangalan yan ang mga basics, mga pamanapatot, so kausaran yan nun na panabnariologs, ang maprovide yan si ikwata yan. Ugay na uban yung kalipati, abay numbers, ato na ibtiro na abay numbers. Aya ilaya o looks na sugugan yan, kaya niyan. Uban yan ilaya so unaan yan. Aya ilaya niyan na so dapat akagya kamuto na kagagan yan. Kaya nisugurtan wallahu ta'ala sa isa Quran na sipat ang mu'min. وَالَّذِينَ إِذَا أَنفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَلِكَ قَوَامًا. Giyay Peter wallah sa Suratul Furqan. Tutusin niyo lango-lango na pumakinagsapan sa giyang akang gasto si ko pamilya. Aya kini segundo katano wallah kung kapang gasto yung kakwata ka, karumang ka, pamilyang ka, sulda walay ka. Naging ayat ay inali wallah Suratul Furqan. وَالَّذِينَ إِذَا أَنفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَلِكَ قَوَامًا. Sinanot at tigwala amya marate na ayaw kit adiran kang gusto ako tamukiran na kena uba ka pangilang, kena uba ka tibuakar, kena uba ka pagisrap. Walam yakturu nagu kena uba istingnis, kena uba ka ligit, kena uba ka pikto. Andi sukur maganda ka na sukya sa sukudirun. Eh mana niyan na kugang ka nakagya ka mo ito na su normal agamit na yan kapamasa. Kapya kang bida-bida o Allah sa mga gamit. Apalap ko sar kakagya na. At napapantagan niya nun. Anak ito naka-cellphone na labi magatas gibu, labi 70 gibu, labi 50 gibu, labi 30 gibu, labi 10 gibu, anong pa na 3 gibu? Ugay na pala yung gamit. Naayay na nga naging kakatiro Allah sa Quran na Wallahu rafa ba'duhum ala ba'di fil rizq. Sa Suratul Nahl. Wallahu rafa ba'duhum ala ba'di fil rizq. So Wallahu ta'ala na piyaka sisanggaya yan sa mga kaadniyan o kipumbagan yan ko sukatan ka anin aryamigan yan nun, apya kalaan yan nun, auman saulan na pakanit sa 300,000, 500,000, at manayap kredit yan na 30,000, 20,000, at manayap kredit yan na 3,000, 2,000, at manayap kredit yan na 300,000, 200,000, man saulan. Nasa kayap ka sukat yan na 300,000, 500,000 ko saulan na usarang kasi ko suldo saulan ng 300,000, 500,000. Sakap manayap ko sa rin na 30,000, 50,000 kusulan gito na biyo siya lang kaagipantag ko. Sakap manayap ko nito yan na 3,000, 2,000 si kusulan gito ipantag na konwa mo.
Ano man na 300, 200, iti pantagan na kaon. Kami yun na ang kaya yun wallahu ta'ala. Na ikadunan, na anto na ikatlo, na provide your child with the self-esteem. Giyon ko takapun na binaryo looks si ikwata yan. Sa ema anan yan na kataguan sa kapakaala sa ginawa, kapmamasla sa ginawa, kapagadati sa ginawa. Pambilang nga tao ka aloks, kan makambilang nga tao swata ka. Dulunan ka aloks, swata ka sa mapya, kan makaswaswata ka sa kapagindulunan. Ibarat yan, abang kabuteloy na mga lalamang kakatiro, mga pipiya katiro, bang kabusugo na mga lalamang kakatiro, mga pipiya katiro. Ino to, nasimbag mambuna, malamang kakatiro, malanggaw katiro. O pamasungan ka, talawan ka na pasong, nasugun ka na pasong, na maripli, mambuna, tiro ka na pasong, nasimbag nga na pasong. So, gititigtan o self-esteem. Giyon ko to, kapagalan ka, kabamaslang ka sa ginawang ka, sa ikaw pantag, kung kipapantag nakakwata ka. Giti man ang utawa, ahsin kama ahsan Allahu ilayk. Bilang ataw ka, piya ka, sa lagi din o kaya bilang ataw ka wallah, kaya piya ka wallahu ta'ala. Kagin kaya ka mauto na kapag agaman na sini pagpuno ko ka pamilya, na umalayam ka, si ikuwata ka, sa di ka kinadikin dulunan, sa mga pipiya, mga lalanggaw, na i-transfer ka ko sa lakaw di sa lakaw, na palaya lagi dito kapag ugit ka, si ikubang ka kinambudikin dulunan. Ikapat, develop mutual respect with your child. Develop mutual respect with your child. Ay man na panabnaran o looks, aya ka pakapuntagiran aguswata yan, kudiran ka pakambagay sa katiro na respektado. Pada dato. Slasla. Subhanallah. May ka sa sulda walay ka. Ami ka kayang bro. Nakanaw ba ka siguro di subang ko nando sila nakato na dakanod pa may pas, dakanod pulumpyo, dakanod pa nga di. Pakaw kita nakasama langas, abuntal asar ta sumisinga kaskan mismo ipangaditalok. Inaw, alhamdulillah, igira mi kanautan naman isa na pangaditan yan. So igaan yan. So kagya ka mo to nanditar niyan, igira mi sa saplid na tenoran yan. Giyan kaya pupot na kagya ka mo to na pangwano na sarta at sumisinga aso, buntal ka. Ilan naman, bigyan ko sa sa sampul ang marayag. Panganak ka na. Diyan nga na panganak ka na, alam ko na tao na kinangalan yan. Naging ko tataw, puti ang us. Na may kapag ka natalin ka, napasungan ka, kautos, sa kalakad, takakad. Bato nga, tiyan ka nga napanganakan, namata ang wala ka, pick up kugut may naging guman. Ka, sobra sa piya nga na puso yan. Napiyak man din, nabaw sila. Din nabaw ka mo, kabugas mo. Nasisinga ka, napangalang ka sa kabudal ka, alhamdulillah, kagini pantagar ka tanong wallah na isampay tanong, aging ka bugiin tanong, hindi bugay wallah. Naapiyalo yung pagirisbo, kagya ka mo ito na sudayo na mapiyad na katataman ni Ron, makasisinga sila, nakaaigyo mo, takaalgir ka akala. Akay ilaya wallah, sa mata-mata na sasakaw na ka, sulit mo yan ka. Alhamdulillah, wata ka, nakataya sumagatos, duwagatos, naging uita mo na miyagug ako. Karon ako nakataya sa 2,000, 3,000, nagbuita mo na miyagig ako, nasisinga ka. Kamay kabigyan na ka sa pamilya ka sa 3,000, napapasok na, katatan, bugal mo ka, nakakuha sa pera. Nakiyo mo kung nila magitindira kan bugan, binibigay nga lang ka mo na, di ganit mamagutog. Nagyuti, kadibila patigtan. Develop mutual respect with the child. Kaadan o kagya ka mo ito nakapakapuntag umbata sa giyong kutwa kagya ka mo ito na padaadat o di na slasla siya ko umani isakiran. Ikalima, provide discipline which is effective and appropriate. Anto na yung na provide discipline. Yang na discipline, ito na yung tito kasabutan tanong. Provide discipline which is effective. Agi mo ta disiplin o pamamarayaga kagutarimaon. Nagu-appropriate, mapiaukit. Bugan ko sa kano sa ibarat. Lumiwa ko sa karsada. Namanib sigadak na tiyang nagkulog ang langit. Katuro to, kulog ang langit. Namanib sigadak na tinamisiblaw si Shaik. Hindi kulog ang langit.
Subhanallah. Nato na effective. Pamana, kabuli na effective. Nalumiyo ako, naligunib tiro, nalumalang ako sa langit. Namanipsugid ako ng pakalangag. Ito na nga man, pakalangag ni sa langit. Gititigda na effectiveness. Ay man na yan, na mapiyay resulta. Di mo ta discipline, doon ay manan yan. Di nga nakandriver sa truck, na ad na matatangkad, alala naman isa. Ha? Tignan mo, kaunan. Natatagom sa kuri sa maputi sa loob. Apagultan no makabula ka truck. Natiyaguin sa binani nga pintura. Aw siya matatampar na ayama ano to nasaka tampar sa kaunan. Naliga pa kay baka siya piko si kumasaad na binani ko nakasitog tugo ko kurbuda. Na siya matatampar sa diwang nasaka man pugukit at makapupuundro na diga pa kay baka siya piko kasi kay kailangan ng utabinani. Na otaguan sa mbula na din na overtaking, din na baro ka pag-overtake sa ngutwakwan. Darpa. Na. O hindi ko tanong. Papya. Nanto na yung sumularo, disiplin. Tanip-tiro na disiplin. Pelarga ka. Nabigla meleng ka nga apkabalak ka amyawa ko karsada niya, nakasumil ko karsada ka, sikan niya na liusukan niya nun. Nanto na disiplin ro. Na uwan na way dining o karsada na pagawa ka sigulin niyang ka kapano to, makaprumpa ka kano na makabubnar ka pa na mag-isip ka, kasan mo di ka na makaprumpa ka, kabubutang siya gito na baka pinabutang nga. Ilan yung man ang ka-traffic si isa darpa ang mga maranaw. Ino tigitan mo ka-traffic tanong kay da disiplin. Kasasati man alini at pugugitan sa mga checkpoint. Napugukit lang mo natutundog-tundog ang mga truck. Namiyakaw mga mama, adaaban yan na saglala. Daaban yan, adat na may ubirte. Nagusira pa mag-ubirte ka na sasati man na karsada. Namiyakaw pulo-sulusun na 5 na truck. Nanuman yung gagawin niyan. So, miyakaw pa nga nga sira ka suyan na miyati, suka pagugitiran. O ba mga paitaw, nakataon, nasasakataon pa kaugiton. Nauriyan yan, miyakaw mata na 5 kataon, na mirangan nga tanong, nalita naman lulupita. So, di tanong kami sa kong tapay itaw. So, ay disiplin na, kadagkas sa kutalin niya ka. Nawad na pa ka, pangubirtik. Adi malakay, nasubar ka. Dingon pa galang ng kutaw luwatra ka, tiga ka, baka, o tula ko na di. Gitib tiro na disiplin. Ay, tiro na disiplin, nagyong kutuwa ka diya ka mauto na meleng ka, aad na karibatan ko sundawalay ka, nangutak, kertigiran ka sa kaptiro ka, sa dakad tiro, nauriyan yan, nakadya ka mo, nabangad na piyangwa. Na hindi pa matang ka piya-piya, tiyanol ka piya-piya, naging appropriate. Appropriate. Barat na mele nga sulapan, na ibubad tugo kinidalamin siya, lagi na inibitan siya, nagkulog ro. Naugin ako kuhaan nyo nang ko talapan, nagkulog, nagkupak. Okay, no to, okay, ay appropriate, ay most discipline, na di ka na pagdaro na kuha, kasukagya ka mo ito, nalapad, nagkulog na, pakadar pa nga sa kuta ka-safety niyan. So lang ko nagamit sa sulda, wala kiling kakagya ka mo ito na kumuralaan, kabinasan, na magugit ka sa kuta effective and appropriate. Ay mga na na action speaks louder than voice. Dakal tiro, ugiid namin galabok ka sa sobra ka sa may tiro sa kagya ka mo ito na kwa. Kaya sa butiro, na ikalimaw ito, na aya ikanam, nagyong mo tatigira na involve yourself in your child. Pakikuyap ta ka, siko, wata ka. Gito itigtan no kaya ka mo ito na yung mo tabituan tano sa repudiation. Ay man na nagyong mo tadigo di ka pagikuyap ta sa mapya. Di mo di ka pagisumpa ta sa kaya ka mo ito na kwan. Bitiara, mo tatigtan no muamalat. Muamalat. Dinggo di ka pagigwip ta sa kanya ka mo ito na bitiara. Ay mala na, yun ko tatigtan na get to know your child. Sabutang ka, swata ka. Kanalang ka, swata ka. Ay mana niyan na, ay kabuto na maranaw na pakabatya ka sa dabarisyan. Ad na masabod mi malulukan swata ka, nanto na isabaw. Ad na psigit sa laos yan. Ad na wida kalyan. Nasabutan ka. Agiyon ko takagya ka mo ito na kailangan kasi ko butaduwata ka. Digid pa kasi nga nasabutan ka. Mapipiya ginawa niyan. May enjoy na sabutan ka. Kad na butuan tano sa tigtanwa Kill of Joy.
Ay man, ay gira mapipya ginaw pamiwata yan na salakaw mambuka kagya kamo to na bala kong loksyan. Sama na yan, na madaklaya kagya kamo to na kwan. Mga kabnar, miyalo si sa kitab, agi mo tatigin na, what are the 12 rights of the child? Anto na ano ni sapula gudua kabnar wata. Sapula gudua kabnar o kagya kamo to na wata. Udi na, what are mother's responsibilities? Anto ni atas tanggungan ng ina. Anto ni atas tanggungan ng ina, si ikaw kagya kamo to na wata yan. Udi na tigira na, what is importance of parents in our life? Anto na ka importante o loksi ko kawyog-yog tanong. Kapapagintaw tanong. O di na tigira na, what makes a good parents list? Ano man na igagapad ka kung itungan ang mga pipiyain na. Mga pipiya loks. O di na, why the mother get more right than father as their child? Under sabab, imala kabnaro ina, si ikwata yan. Adi si ikwagya kamoto na, kabnaro no ama. Nagiyan na pala niya, pitag-itaki o kagya kamoto na agama. Nagiyan kagya kamoto na, kaya bugyan sa mabuba oras, na mga partial buya sabab sa kagialungan na Jumat, na ikaduan na miya tarimang nagiyan ko ta imbitasyon, nagiyan ko ta aryakan, na mugay suwala, nalikaan tanubod na ya, pamakatara siya yung tanubusi ko mga padaoras, so titwa kagya kamoto na, mapipigir tanong, pugo siya yung tanong, kakalo-kalo na kasukat tatantano sa kagya kamoto na mapya, mga loksami, mga pagaryami, mga aryami, uban yung kalilipati, aso kapag na da si Western education na sunna, sa ayakya sunna niyan, nakagya kamoto na an kamaswa, suba sa asalakaw, amosar ka sa ginawang ka, saka pagkadiyaman ka si kawagamang ka, kipagdoon ka si kawagamang ka, nagu-ayamala, na langon-langon apugusar na no si dunia no banyo kalilipati aging kaya katiro wallah tilka darul akhirat naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal akibatu lil muttaqin. Anto ni man aging kaya katiro wallah sa Quran, tilka darul akhirat naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Ama nagyang akatiro Allah na katatan sa surga, katatan sa walungan na mauri, pirmar maan wala, pipiapian wala, pitisan wala, dinikuritan wala, pakipambagyan yan ko mga tao, papagintaw sa gin ka dunia, adimata o maminasa ko lupa, nagudi panamata o magambug, di panamata o pupuro. Kung kayo giging ko dunia, amya kapiapianan at tilagad at darpa o mga tao maalakan ko Allah. Mga ori panawallay po ni Manto, na paniatan tanwa di tanong pangapad ko mga tao, mga ralatay yadat, mga ralatay parangay, mga ralatay ulawla, di tanong kabinasaan so karumatan, di tanong kamuralaan so atatan, di tanong kabinasaan so siringan tanan, anto na igakuwang kaunaguna. Amay kakialangan nakasugal na ba kung pagaring ka, Muslim, kung kamapian yan, baka kakuha surkya na di. Gibuwa kaya binasa, o kagya ka mo ito na paratayan ka. Gibuwa kaya nakati ko, buntal o simbang ka ko Allah Ta'ala. Paniatan tanong yung manto, kagya ka mo ito na di tanong, pangapudusagin ka mga tao, mga raratay sa atan. Wala uluwa, nagupaniatan tanong yung manto, adit na ba tanong niya at saka pangimpuruan, kapupuro, normal. Initila ka Allah sa surga ko mga tao, ala yuriduna fil ardi fasada. Din na ba niyan niyat kulelo pa sa kapinasa? Wala uluwan fil ard. Din na ba niyan plano sa kapangimpuran kulelo pa? Sa batano din pakadaklaso kang giginaway. Batano din pakadaklaso kang bilang tao. Nagusto ka pangalimbubaan. Kaimanto na masasugat tanwa COVID-19 pandemic 20, na batano din PPSO paparangayan tanong, kabalin tanwa lison sa ginawa tanwa aging kaya kapakasasagod aging kaya panyakit as sumasamblay si isa dunia sa man isa na PPN so karomanian so anak karomanianon PPN so atay so na watayanon PPN so paganian so na mga paganianon na ayamala na PPN so loksyan so rumio sambal loksyan na gusto mga siringanian di tanong marilai nagudi tanong mananapya so saknon napakalangka pang kurkano asa dun sa kalangit rakan na ukatukawiyak na daba koron na langit sa pamana sanggibu salamat kagato ko sa nila ko sa suaswata kan ko Allah nagudi ako magi pririduay nagudi ako kagya ka mo to
na panggalabak sa bakoy pakanaraka ay diyang di panaguntaman ang nasi pakasurgakan. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'il muslimin wal muslimat min kulli dhanbin wa atubu ilayhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi